Gabi na guys. At tumi sa sentro kay kuwaon na mo si Mimi kay nag overtime si Alan. At tumi ni Marot sa sentro guys. Ngit na guys, kay alas 6 na hapit. Alas 6 na siguro. Alas 6 na. Pero siga siya, solar na. Kay si Mimi ganinang buntag pag duty ni Alan ni Kuyong. Yeah. Anang paon ako kay basig. Magabinan to si Alan pagayo. Kadaan siya lang nag-ingon nga basig alauna na sa kadlawon siya makauli kaya nagbuhos sila karon overtime sila. Gisunog. Giran apa ni barangay. Nagkuan guys, nagbuhos sila. Overtime to sila mga kuan. Alauna taman. Depende kung ila ka mixer ang mukuan sa ila ha. Kaya buhos man sila karon. Kaya bakay namin gani ni Malot. Pag-iwan ko doy nga doy sakay mi doy. Naingon siya nga baklay ra munay kay ang motor purot-purot. Nang nagbaklay ra mi nagsakay dito yung motor. Okay. Agkapalong lang kuno kalit na bugat biya mi doon ni Malot. Di ot nga gid ang motor. Nang baklay na lang mi. Unya paguli na mo. Baklay na sa din mi. Ha? Dani? Wala. Mo lagi. Dapat gibutang dani kay kurbada. Ambot lang sa nagkuan. Guide. Ay na may solar dani long. Nani puntod. Mo lagi. Mo gani. Ha? Tubig. Tubig. Kusog kayo ang kuwan sa tubig. Sato sato, paingon. Lalilin, kabulakan. Ito nga linya. Kusog kayo padagan ng motor ganina guys. Marabag na isuga o rabag diha. Sada kay kuwan nung sunset. Gabi na ya. Di ako de. Adi na gyapon eh. Paro kay pan guys, sunset. Hayag gani kami solar. Hi guys, namatay na ni Mother Girl guys. Nagluto si Doy Doy og bagtak sa manok. Alat si Agaw Roli og bagtak sa manok guys. Ipakapsan. Request ni Mother Earth. Ipakapsan pa na ni Doy Doy ha? Request ni Mother Earth. Kumuk-kumuk daw kay may request ni Mother Earth. Ato ni hipusan na ni ilang lamisa kay nagkulamotsing nila ni guys. Ito si Agaw Roli og pid niya guys. Ito. So ato ning panitan guys kay lami og pid niya.
Gamigas tungkol sa panis. Atong tilawan. Panisa kayo eh. Gamigas good siya sa tamis. Nanasi yung ulo dito. Ano ang panagchat si Boy? Paghiwa si utik sa kuan. Pineapple. Panghimagas guys. Tapos isa lang sila. Yung man rin nagahit isin, hindi man unod. Okay, pressure cooker na siya. Sinunod na nito guys. Sabaw-sabawan na yung mga kamay doon. Oh guys. Reklamo mama guys, igahi ko ng tiil. Normal, walang tigol. Basta gani guys na ay lutuulong dito sa daan. Dito gidan na yung lutuulong. Muna siya ang kusinero. Dudoy mag-tip-cook. Naguli na raban na siya sa balay. Uli na day ka doon. Huli lang. Nay, gana dagit ang nilo sa ako. Guys, may nag-apot dili pero guys, laki. Kami kabalog sa iya. So, amo siya. So, hindi na no. Sabaw doon. Ano to? Nara siya guys, oh. Laki. Mura ginagnaong ni Mumi. Gusto mo ka na pagyami. Mara. Pinsa kaya na guys. Nakapot din ako. May, so dito tubig mo din. Ah, Uban na dito pa guys. Agay. Uban gay. Goto na dit lang. Oh, me. Android ka lang. Uban dit kay. Ano ang salmon din ba? Yung salmon. Nakin. Ito daw sa ura nga. Kuan. Ako Sulod sa kanang naay. Sugaran sa ladies choice. Ngatong si Auntie Maribik wa nga
Tangag munggos na. Mukha lagi. Ison mga tao lagi din. Muna guys. Di na lang. So nara guys, ang giloto ni Doy nga bagtak sa manok. Bisiki. Riglan pabilian. Lamig gid na siya magluto guys. Anong tinugluan ni Alan guys? Siya may nakaliwat. Nakaliwat na siya nako guys. May muluto. May muluto. Bitaw. Ato ni hipuso ng panit ani guys. Kaya manatag panit sa pinya. Na yung sabang nagluto na iba. Gito duwan niya pong kay pangutana man ka nga. Unsaan ni nay? Unsay lunod nay? Utod lo gyapon na. Di ba? Nagluto day. Utana biya ka nga. Unsay lunod nay? Unsay iuna nay? Unsay ikuan nay? Oh. Ako ay confirm mo guna ko kasi siya kung ako nahibalan ma. Ano siya kalaki. Tudlo gyapon na, di ba? Panghapon na. Sus, ako sa lang. Ako na. Yeah. Sige na, liw na. Tapos lang. Ay, pagtulod-tulod lang. Spring manok. Papag grasya na. Amen. Hapit bubog na April day. Apit yun. Kuan na mga nawawat. Yan, ate. Sige na. Nagailo, asuro. Asa man na. Bikil bukol, gini nga ron. Agay bukol do. Agay. Sa peso na. Agay. Adidas. Bikil na bukol. Agay. Naman ito nun dyan, alam. Terus Adidas. apa sih? Terus guys. Nag-uli. Sabaan lang si Papa eh. Papa, so man, ako makapas ni mo diya. Nala. Ay nabuang ka tong siluso kasing dalaga. Walong naata. Balong nasi dyan. Naman na dyan na ni di ayo. Naman sige sa dyan eh. Unsaya, unsaya. The one that got away. Ay, dawan gat-gat away. Nga hubog na. Bisan, kung dili, hubog saba. Mahubog saba. Samot kayo kung kuan alingungog. Nalingugog ito, sige sa bakit. Sama siya may punta na. Kaya mo yun ipauli. Ano kayo mong punta nun? Ikaw man na diri. Sa lugar. Kung ako na. Ang mong anak na jalaway mga anak. Lami ka. Amot pa haba na nagliwat. Kasi musudan day. Muna kaon day. Oo, katandala ni Lola. Bakit ako nakaon? Naka. Sorry na kaon sa dala ni Lola di ay. Urut namang sudan nga. Normal harus ni rolling tabli ah. Terus kita pernah mau dua sih. Diyan si katawa sa kunang, wala kunang dating. Nihugaw dyan. Nung daw sa. Ano sa kunang ba? Happy na siya nakita lang charis. Eh, nananam siya. Kuon, yan sa to de. Ay lagi siya sa bahay ba. Yan sa to de, katanda kalay mo to. Pagapon. Pagapon kawa pa nakapanya po. Kami marites kami ha. Alang pa lang sekreto. Kaya binabungaan ni Mjeg, kilikaon sa Mjeg. Ito, sinlo ikaw yung. Ilang princess, kiliga ay sad. Kilig yun na kabulog laba. Ako pa sa di ay, sila man. Apa mga kilig kayo yung kabulog laba. Agad. Wala ta naman na rumah. Rigwata. Ndo. Ayam di siya. Kailis na daw to. Anis ka. Pinis ko. Ay, kung Peri, Ah. sa bakod rin. Tanano magdali no. Kulang ka. Pag kaon na ako dyan. Kalau betul ngayon udah sih humit. Kokra ako. Nabi nggak baglan ni mga anak andar. Ah. Hindi ni mga anak andar tuh am, mo to tinggal. Hindi pa. Grabe, suka. Gapon pa. Ano yung suka? Kita motor. What is it? Ya, what is it? Siya day. Sarem. Nak euro. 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 Hutag ulit. Palitan mo eh. Tanda to tinggal gaya. Lo, motor.
Oh, mama mala. Mag-testing ako lang pag kuan ka ng Ano ko ko? himuon ba murag salmon kana. Latan padaan. Amo diklan di ay. Ano Amo di ay. siya na dito sa ligaw? Kahit mo kinapa. Ano? Ano? Abo yung Kuan tawya. ka biglang kuan nga na magid ang kita. Wala Gabriel. Gabriel man si Gabriel sa kuan. Bang magalis ko ka. Nagkaampo niya. Wala yun namin sayaw dito. Hindi na rin pagkiling ko sa ako tumulay ko. Ako pa ni wala matulog na kaya hubog. Kabalo sa di ka sa'yo yan, di ba? Guys, wala ka kita. Ba tataw mo di? Ang basic ka kay nanay. Oo, dalawa, basic ko ka na na. Ali, ilang pandis ko. Ang daman na, hindi ko pandis ko. Gasasan mo ni. Gani bisa magkita mo ito ba? Dai. Ha? Kita mo dito. Yeah. Kalayo pa ka ito. X na, kabala. Katawa lagi malot. Kakapangan ko. Kapay na mayon. Ha, ha, Ako yung garit ko. Ya, mangkaan nga ya, maggarit na ya. Kailan ka garet? Wala. Nangalan ka bang nga garet? Nga. Nanay. Wala mo inong kape tawat eh. ano, wag. Sino mo? Dahil, ali, dini. Hi guys, good morning mga tita guys. Atay pan. Sana, guys. Hi. Mana ka kape? Narot na imo. Ano? Guys, nakoy ito. Ako na itala, guys. Laki siya na ino. Ano, dabagay siya sa ako, guys. Pangapi. Nang tanong si Lulunay. Hmm. Isa na yari, iro. Ano ko na. Ito mo na, sintro, nagapot. Kaya itawag, wak man nagduol. Sa ako mahilo nagduol. Lumba, pidagin, tulog, pidagin, nagidan, murag ako ito eh. Guys, murag ako. Nag-isadok ito nila eh. Ano, pataon na mo. No? Uy! Ngayon apot sa balay nga ito, gidalan nimo. Mo may nag-claim. Uy! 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 Dili ka magpalabig hagwa na mi kay dili ba kay na nimo kabisado nga ito mi. Uy! Ano libo? No, very good kayo siya, Nay. Ano ba, very Ito nga good naman yan, kayo. Ang fan. Nya na na. Nay, very good kayo ito. Nay, tanawang ito, very good kayo. Kami na iputol eh. Yata na si Ering. Tanggal udah kay. Ha? Tanggal udah doang. Ay, mga karatig baba gi. Ungad-ungad nilang bulang huydad to nila ni kon. Papa. Sikan na sila makapatag pisi. Ching-chong. Ching-chong. Usog siya kaon sa pan pero pag luto nga wisod di siya mukaon. Nay, Nay, gusto ikaw lagi na yun. Ihata kayo isungit. Kapakon ka. Hoy! Hoy! Mumang gilagin ako kaulitan dahil basta na ay ito din himi. Naman. Pwede gidan ka pagkakuan ayo pag sighagwaan na kay basig mapakan ka. Esa disya sa siya magkuan dili kay sunod-sunod rin mo. Oh. Sino mo na siya mukaupan kay nagkaon na muna sa luto. Yo, gusto ikaw, no? Bukan niya pag sayo doon butangan niya gatas ay kape niya. Gusto mo niya kay kaon. Gusto kay siya kaon sa binangkol. Nahurot yun niya, Nay. Hindi ko niya tagay. Nay, ihurot niya ako binangkol. Hindi ko niya tagay. Isa pagkakaputos. Ay, di kayo mahal ilang kani. Ito sa ito. Mahal na niya guys. Na, ano lagi ni buhugan? Kaon siya pan. Ako ang tayo.